everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kadaugan. Sa ingon lang adto kasayon, sir. Kulot, medyo dibati kong kaluoy nila. Gisabot ko sila. Mausabon ang imong una-una, sir. Hinumdumi nga nataya usab kitang tanan ani. Simba ko. Siya ang mahimong giya unsa ang pagbungkag ng atong grupo. Nasayod na siya sa tanantang pasikot-sikot. Unsay may tabo? Kulot, naaka. Naaka nga diehard na ko, ug butabang na ko. Ikaw ako pa na doon sa tanan sa iyang area. Aw! Dili ti ka balibaran, sir. Pero wa ko makauyon siya ng gibuhat. Ilabi na si Ara. Nayabag siya pag-ayaw kang tisoy. Nga bati naman untag kayo nignaong. Yano lang mubiya nato. Ayaw ka pala ka, sir. Ako'y muduma sa tanan. Sa iyang area. Pero magmahay si Tisoy. Magmahay si Birteng Cobra. Imo na ganang diskarte, kulot. Mipahiyom ko. Mipahiyom ko. Pero ang akong pahiyom, nagda o kamandag. Kamandag. Kamandag kulot. Nagpasabot. Hilo. Gap kung kinsay makatagamtam sa kamandag, mamatay. Pate ka, sir! Uy, Sir, Tisoy, unsay ako ikaalagad? ani ako, sir? Aron iuli kining service car nga imong gihatag kanako, sir. Wa man ako nabawi ah. Ako ning kabubuton, sir, nga akong iuli. Laim sab kayo nga ako'y magsig gamit yanan. Unya, mihunong nako. Mas may nagihatag di mo sa laing tao na imong saligan yan. Bueno, imo man kagustuhan, pues, akong dawaton. Basta wa ba ako magbawi, ani. Okay ra, sir. Ug salamat kayo. Ang ako ba nga maay naman nagudunta ni nga imong maggamit, Tisoy? Sagdi na lang, sir. Naman sa ko'y motorsiklo nga napalit na ko. Kadto lang ang akong gamiton. Sige, salamat, Tisoy. Maayo kay nakauna-una sa pag-uli. Ha! Bagag naong balimbing dako. Ba ni mo kulot. Tama na. Iya palabig saba. Kaya ang sapa nga saba, mabaw. Sir, Pagpakahilom. Okay? yes, sir. Monitora lang si Tisoy. Huwag ipadayo ng pagpadagan sa ito negosyo. Yes, sir. Nagsige ka maghinugtok. Dili ni mo kaya? Herbert, Dili mo kaya nga mamalhin kitag laing dapit? Kung dito magtukod tag atong negosyo manlimpyo og tarong? andam ko sa pagkuyog nimo uban sa atong anak. Kung mao ka na. Salamat, Ar. Yes,
Kulot, nanawag ka man. Paibaon di ka, sir. Nga, wala sila si Herbert ug ara sa ilang gipuy-an. Oh, mao ba? Buot mo ipasabot nga Nanibat ang mga kanahan. ngilad ni tilimad doon. Mao ka na, sir. Daan pagyaw ko nga huwag yung ko'y salig at tawhana. Paningkamutan na to nga mahibaw na to kung asa na sila. Pero ayaw ka bala ka, sir. Doon ako'y paagi. Paagi nga unsa. Muha na ako, sir. Pabuta ko. Letter, kulot. Oh. Niya, sir. Sabi ka nag-iingon imong paagi? Ha? Usa ka nag-iingon imong paagi? Sir. Aron mulugwa sa lungag ang nagtago. Pabulutan na to og aso. Kay mapusnga man og dili makaginawa. Usay buot mong ipasabot. Simple, sir. Diretsuha na. Dili na to wag tangon ang iyang pangan. Unsa? Meaning, Sa pagpakatap na to sa atong mga butang, ang pangan lang gihapon ni Berting Cobra ang atong dadon. unsa? Unsay huna-huna mo, sir? Okay, okay. Nice idea. Nganong nisibat man sila. Doon na sila'y tinaguan. Unsay ipasabot ni mo, kulot? Daghan tug na suik. Wa ka lang masayod. Bueno, okay, pabuton ako. Kung bukontak ba sila o kung dili nagpasabot ka na, nga naglikay na sila nako. Klaro. Wa na may laing rason na ba? Maugyod na. Ug ang labing bati, sir. Mao si Ara. Nganong nagpadasya kang tisoy? Nahibaw ko, kulot, nahibaw ko. Nganong init kay kakantisoy. Kana tungod kay nailog ni tisoy si Ara. Nga hilabihan ni mong ibuga. Diba? Prangka. Tinuod na, sir. Unsa orasa ka tamabot ni sa Cebu? Buntag na. Tingali mga alas 7. Mainit ta, niya dayon, managko ta. Sige, ikaw ang mag-igo. Managko ta sa Santo Niño. Dayon sa Birhen sa Lourdes. Okay. O, madayon ba yun ang imong plano nga ni natamon ni Muyo sa Cebu? Mao akong plano. Para nako, murag di maayo. Nga naman. Panagana lang. Pero kung arigid kita diri sa Cebu, nagtuo ko nga dali ra kait ang matultulan. Ni kinsa. Panagaan na lang ning ako. Sa mga tao ni Mr. Carpio. Oh. Pero kung maghimo dahil sila og mga dautan diri kanato. Nga naman, limpyo ang akong pagparanghid. Gani giuli ko na ang mga butang nga iyang gihatag diri kanako. Herbert, di lang yun tam kumpiyansa. Kung arita diri, maog yun ang naa sa ilang hunahuna nga ni adi kita sa Cebu. Tayo Carlo, ako ang bahala. Aray kita sa Cebu. Yan, plate dong. Karet lang kayo ha.
Oh, ang pinasudong be, ako'y kugos. Dawata palihog. Okay. Managkot kita sa Birnen sa Lourdes. Ako manaman ta sa Santo Niño. Okay, tana. Asa man ta agi? Ari rin tas may kilid na may mga tao diya sa main entrance. Murag Dito? may kasal na himon. Mo ba? Mura no? O, diri lang ta. Herbert, nagsugod na ang pagpaso sa kaslunon, oh. Oh, pero murag gamay rang nanambong no. Di kaayo daghan. Okay raman na, simple ang tingali ang celebration. Kanus aka ako makapaso og simbahan, no? Unsa? Nakadugog ka? Nilag si Dudong Archie. Murag gusto sa dihang mo paso na ta sa simbahan. Plano ko na to. Nanao, ipaso na og una ang laki. Ang ako ka ng mangot. Si Archie. Siya ang kaso. Anhilan ta din hidong Archie. Salamat lang, Cora. Mayo gani kay nisugot ka na nga ikaw mo ikong silbing abay sa akong pagpaso. Ay, makabalibad pagod ko dong. Nabuutan man kamong mga bang sa akong pay. Salamat kayo, nang Cora. Ay, nagsugod nagpaso ang duha ka parisa dyan sponsor sa inyong kasal, oh. Bay LJ! Wala yun! Usas na yung gani! Hilom, pero di. Gapos ka na yun sa kami yun. Now, na, ready na si Daymaris. Bayon. Okay, I'm bright na, I'm bright. Paso na. Sige, sige na. Straight na, straight. Ato na, Maris. Unay. Ayaw paghilak. Pakaslan ka na noon, muhila ka. Luha ni sa kalipay, Nay. Dali na. Magsugod na ang seremonyas. Nauman na ang paso. Tana, Herbert. Ikasal na sila sa Archie o Maris. Noon sa mga uy, hilabihan man mo nakatutok nila, Herbert. Nga no, nanghandoy ka basab nga maingon taana? Ha, Herbert? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.